tanan, adlaw igahin ka nato dinhining kalibutan. Manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya, iwaklita ang kabubuton ta nga nangaguba. Sa ulugon ta ang matag tuig na tanan, adlaw igahin ka nato dinhining kalibutan. Manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya, iwaklita ang kabubuton ta nga nangaguba. Manag-awit kita ug magsayaw kita, di mailhan kini sa dakutang gugma. Ihalad ta kini sa manunubos ta, nga natawo ni ining adlawa. Sa ulugon ta ang matag tuig na tanan, adlaw igahin ka nato dinhining kalibutan. Manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya, iwaklita ang kabubuton ta nga nangaguba. Manag-awit kita ug magsayaw kita, di mailhan kini sa dakutang gugma. Ihalad ka kini sa manunubos ta, nga natawo ni ining adlawa. Manag-awit kita ug magsayaw kita, di mailhan kini sa dakutang gugma. Ihalad ta kini sa manunubos ta, nga natawo ni ining adlawa. Manag-awit kita ug magsayaw kita, di mailhan kini sa dakutang gugma. Ihalad ta kini sa manunubos ta, nga natawo ni ining adlawa. Manag-awit kita ug magsayaw.